3.6 million pesos gikan sa tulong edukasyon para sa mga ginikanan sa mga kabataan sa lungsod sa Plaridel. Ani ang kumpletong detalye. Mikabat sa 3.6 million ang kantidad alang sa pinansyal nga tabang nga gikan sa tulong edukasyon program ngadto sa 1,200 ka mga ginikanan sa mga estudyante sa senior high school sa lungsod sa Plaridel. Gipanguluhan kini ni Governor Henry S. Waminal uban ni Congressman Jason Paredes Almonte ug ni Mayor Godwin E. Handumon nga nagpakita sa ilang suporta sa edukasyon ug pag-atiman sa komunidad. Ang matag usa sa mga benepisyaryo nakadawat og 3,000 pesos aron makatabang sa pagpagaan sa pinansyal nga kabugaton nga naningkamot nga makapaeskwela sa ilang mga anak alang sa maayong kaugmaon ug madamlag. Dugang pa, naghatag usab og 1,000 pesos ang provincial government of Misamis Occidental aron suportahan ang naasoy nga programa nga makatabang sa pamilya nga nagkinahanglan. Ang tulong edukasyon nga programa gipasiugdahan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ug ni Speaker Martin Romualdez, ang Speaker of the House of Representatives, nga nagpakita sa ilang commitment sa pagpalambo sa edukasyon ug nakatabang kini sa mga ginikanan aron mahimo nila ang ilang obligasyon sa pagpaedukar ug pag-umol sa ilang mga anak para sa pagkabot sa ilang mga damgo. Pinaagi sa panaghiusa ug pagtambayayong sa mga opisyal sa gobyerno ug sa padayong pagsuporta sa komunidad, napadayon ang tulong edukasyon program isip naghatag kini og suporta sa katuyuan sa edukasyon ug nagsilbing iwag sa dalan paingon sa kalampusan sa kabataan nga adunay mga damgo ug naghatag og paglaom ug gahom sa mga estudyante sa Plaridel ug sa uban pang mga lugar sa nasud. Samtang sa pikas nga bahin dili matukib ang kalipay sa mga benepisyaryong ginikanan nga gidawat ang pinansyal nga tabang gikan sa gobyerno. Diri nila nakita nga ang gobyerno nagpakabana sa katawhan ilabi na niadtong angayan nga pagatabangan.